Naguba ang istruktura sa usa ka gasoline station sa Davao City. Human naigo og kilat taliwala sa pagbunog sa ulan ni adtong Biyernes. Samtang usa ka barangay sa Kapalong Davao del Norte giulan kuno og ice. Ani a report. Naabtan sa GMA Regional TV1 Mindanao News Team ning mga trabahante nga gikordon ang naguba nga gasoline station sa Lanang sa Davao City. Human kuno naigo og kilat Biyernes sa gabi. Temporaryo kini nga gipasiradaan o walay ginapaduol sa maong gasolinahan kay basin mubigay ang tibuok struktura. Kaning temporarya na mo close ma'am kay para walay makasulod na tao diha kay basin disgrasya ba nasad. Gabi ra ma'am mga alas 8 to alas 9 man siguro. Nadamay usab ning jeep nga igo ra unta miparada sa gasolinahan samtang gihuwat sa driver nga muhunong ang ulan. Hinuon walay natalang nasamdan sa hitabo. Sumala sa pag-asa nga mibundak ang ulan sa Davao City ni atong Biyernes sa gabi nga dunay pagpanalugdog og kilat tungod sa localized thunderstorm. Nagpahimang no usab ang pag-asa sa katawhan sa angay himuon aron dili maigo og kilat. Avoid nga magpasilong ka sa mga metal nga mga tag-as nga poste nga labi na kong metal. Then kay mukat siya og lightning. Kung naa ka sa indoor, avoid using usa sa mga cellphone kanang mga electrical mga devices. Sa Kapalong Davao del Norte, Uy, ayos na dati! gikalingawan sa mga residente sa Barangay Tiborcia ang pagpunit ng mga gagmay nga ice nga natagak gikan sa kawanangan niadtong Sabado sa gabi. Sumala sa uploader nga first time nila nga nakasinati niini sa ilang lugar. Sumala sa pag-asa usa kini ka hailstorm nga normal lang nga mahitabo. Naay tendency nga ang mga ice crystals nga sulod sa cloud system moabot sa yuta nga dili pa siya totally melt. So mao nang naiyahang mga ang iyang gidagkuon kasagara maghulin. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.